Unang putay, prito nga isda para sa mga tigulang nga dili na mga unog karni. O diyan, naluto na ang para namong mga tigulang. Kay unsa man ni mga tigulang naman lagi, di naman ni mahimog mabata pa. Unja kani para na sa mga batanon nga kanunay prito. Prito nga manok, prito nga isda, prito nga baboy. Mao na ilang ampay. Unja naglawoy pug kuog kamunggay kay para makahigop pud agahang banana nga tiguang nalisod pud inog tiguang kay ang tigulang katurang kabaw ray matiguang ni apagay kadubo ani nagprito gihapon og kuan kay wa pa man tumaho man pagkaluto kay kulang pa siguro to namo mga nagprito na pud og utro. Unsa man ning mahilig lagi og prito wa man tay mahimo ani kay ila man ning gusto. Nya kay diha may niabot namo nga bisita nga lain mo nagluto na pud mi og laing putahe pero adobo di gihapon ni niabot man kahong anak nga gikan sa Cebu nagdrive og kanang dako nga truck mo na among gilutoan na laman pud ani isip dugang-dugang sa among giluto ganiha mao ni siya nga nag-adobo na laman pud og manok. Ato jud mo pahingawa og adobo kay mao nay ampay sa mga kabatan-onan unya nakadungog among mga iri nga dunay mga humot kaayo nga niluto ayaw bisan nidukan ang mga iring ha kitagaan lagi mo na ho tuwaan na lang mo na ho ayaw kan agamong sudan kay naarba mi bisita unsa may among ipasudan sa among mga bisita ginjo nga kanon na mabuto jud ning among mga plato ron ug wa mi kabadyan unsa di igo pa naa pa jud mga panghimagas namo nga saging kalamit kanon sa saging no ang saging is good for our heart, good for our health. Maimatod pa nila. Ug tinuod ba ka na ug ako ra ba nang in English nga wa mamao char unsaon na jud no. Mao ni among saging nga kanunay na mo post kay na amis kasagingan daghan. Unsa naa pa gyud drinks nga among aimnon ining magkaon grabe naman og muingon pa mo nga kulang pa na nenso o kulang pa na namo na ay drinks nga among giandam nga naka-shake pa mao ni among putahe karong adlaw kay naa man may bisita pero buhay bisita ambot lang sa imong sudan kanunay naman siguro may quaker oats di ba mao siya ready to drinks na ang among giblend nga sagol-sagol nga prutas para delicious kaayo yummy o tama na to kay di amon puy may pahabol nga kanunay na ay pahabol no kay unsa og naay manggukod mao na nga amo pang pahabolan og pagkaon nga wa pa pud ninyo makaon kaning suman nga dinumugan maora to bye bye.